Unsa ba imong paborito nga kuan kanang pasalubong sa imong misis? Flower, saging? Chocolates. Kay nganong nangutana ko, Dong Erin? Bida, be. Kay naman goy bana Nga, nga pinasahi pod ang iyang pasalubong sa iyang misis. Hala, Kabalo kon sa iyang pasalubong. Unsa yung pasalubong day? Granada. Di, oh, mao gani Grabe na. mo nag-explosive po na Oo. nga pasalubong. Unsa man pod niya? Nganong granada man po? Kay kuan lagi daw, iyaha daw misis daw. Unsa daw? Yaw-yawan. Agoy. Mura man po, pastilan. Kuan pod, paboto pod ang baba. Mura man po daw rifle ang baba sa misis. Pero bitaw, O sige na nga tanday. Ang nahitabo man gud, mga kasama, dito na sa Nueva Vizcaya noon, Dong Erin. Mga banhaan daw ni iyang misis, Dong Erin. So si Mister, Bitaw. Nahubog daw siya. Nya kada daw mahubog si Mister, pag muuli daw siya, magyawyaw man gyud ang iyang misis. Yes, day. Okay. So niyan niadtong tungura, niadtong adlaw na, na daw siya naagian sa sapa, na siya nakita di ay kadto granada di ay to. So gibitbit niya ron. Pauli. Kay murag iya sigurong dalon ko ni panghuraw na ko ni sa ko ang misis kay yaw yawan na po ato karon. So mao to, pag uli niya sa balay taon, si misis nakurat kay gidan-an siya granada sa iyahang mister. Ang gibuhat taon sa misis ng Erin kay di malagi kasukol. Oh, ni-report sa police ang kay bawal bang gid po tong gibuhat sa mister. Uy, Ah. kana ba yung banhaan nga ang asawa, no? Oh. Dapat ba yan na iampingan ninyo mga bana? Mao ba? Kay naa sa banhaan ang tinuod nga gugma. Ah, grabe. Mao ba di ay? Ah, magyaw-yaw na ko niya sa mister. Kay kay og di na concern ng imuhang nga kapikas kinabuhi. Sa imuhang mga kanang mga shortcomings nimo ikaw nga pagkabana. Ay, pakialam oy. Bahala ka diha. I love you, ma. I love you Pero too. yaw-yawan ka sa imuhang nga asawa. Buti pa sabot ana concern ka na siya sa inyo. Naa sa yaw-yawan ang tinuod Kuya nga kag gugma. words of wisdom, ha? So mga mister, ha? Take it from Dong Erin. Bitaw. Oo. Nga, the more the yaw-yawan, the more you love. Bitaw. Dili na tong the more you hate, the more you love. Salamat mo nga naa diha sa inyo, naa diha sa imong atubangan nagayaw-yaw unya kadto na sa ubang laki magyaw-yaw. Ay!